Ecclesiastes 8. Maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaalam makaaghat kaniya sa pagpahiyom o muwagtang sa iyang pagmugot. Tumana ang sugo sa hari, ug ayaw wad-a ang imong kadasig, tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Ayaw pagpakig-abin sa bisan unsa nga dautan batok sa hari, kay mahimo ang bisan unsa nga buot niyang buhaton. May gahom ang hari pagbuhat bisan unsa, ug walay makasupa kaniya. Dili ka madaot kung tumanon mo ang iyang mga sugo, ug ang taong maalamon nasayod sa hustong panahon ug paagi sa pagbuhat niini. May hustong panahon ug paagi sa pagbuhat og bisan unsa, apan diutay ra kaayo ang atong nahibaluan bahin niini. Walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo ug kinsay makasulti kanato bahin niini. Walay tawo nga makapugong sa iyang kamatayon o makapadugay-dugay niini. Inig-abot sa gubat dili gayud siya makaikyas, sama nga ang dautan dili makalingkawas sa iyang pagkadautan. Sa dihang na malandong ako, nakita ko ang mga butang nga gihimo dinhi niining kalibutana, diin ang uban gamhanan ug nagdaog-daog sa uban. Nakita ko nga gilubong ang mga taong dautan nga kaniadto nag-adtuan sa balaang dapit. Gidayeg sila sa mga tawo sa ilang syudad. Kini usab walay kapuslanan. Nganong sayon raman kaayo sa mga tawo ang paglapas sa balaod? Tungod kay dili man sila silutan dayon. Mahimo nga ang usa ka makasasala magbuhat og daghang krimen ug magpabilin siyang buhi. Apan nasayod ako nga walay daotang mahitabo kanila nga nagtahod ug may kahadlok sa Dios. Apan dili ingon niini ang mahitabo sa mga daotan, sama sa anino ang ilang kinabuhi ug mamatay sila nga batan-on pa, kay wala man sila motahod sa Dios. Apan binuang kini, tan-awa unsay nahitabo dinhi sa kalibutan, usahay ang mga matarong maoy silutan sa sala sa mga taong dautan, ug ang mga dautan maoy makaangkon sa ganti sa mga matarong. Moingon ako nga, kini usab, walay hinungdan. Busa isugyot ko, nga ang tawo angay magpahimulos sa kinabuhi, kay ang kalipay nga iyang mabatunan niining kinabuhia mao lamang ang pagkaon o pag-inom o pagpahimulos sa iyang kaugalingon. Mahimo niya kini samtang magpadayon siya pagbuhat sa iyang buluhaton niining kinabuhia nga gihatag sa Dios kaniya. Sa dihang nalinguha ako aron mahimong maalamon ug buot motukib unsay nang hitabo sa kalibutan, nasayran ko nga mahimo nga dili ka matulog adlaw ug gabii, apan dili ka gayud makatugkad sa gibuhat sa Dios. Bisan unsaon nimo paninguha, dili gayud nimo kini masayran. Ang mga maalamon moingon nga nasayod sila, apan wala di ay.